Yuni alang sa atong mga tigpananaw o tigpaminaw isip usa ka youth leader giunsa ninyo pagbatok kang illegal na droga sa inyong lungsod. Personally, naningkamot ako na dapat maladyoan mga kabatanunan sa illegal drugs, like encouraging the youth na dapat responsible sila sa dapat unoy dapat buhaton sa nandili dapat buhaton, like pareho sa kuman. I'm doing regular tree planting and also coastal cleaning, kay syempre dili pa man allowed maghimo ng mga other activities. Karong panahon sa pandemya, nakansela ang mga aktibidad nato para sa mga kabatanunan, lakip niini ang pagsulod sa mga turista sa inyong lungsod. Unsa na pangandam ang inyong gihimo sa pag-abli sa inyong turismo? Like what I said, I've been telling the youth na dapat, like, sila hilig magpanaw-panaw, ingana, tapos dapat kung unoy ila mga himuon, dapat responsible sila, like sa mga basura, dapat ila dili maglabog-labog bisan hai para makatabang sa kahinlo ng barangay. Like what I said, the regular coastal cleaning sa clean and green sa barangay. Yuni, wala pagyapon ta kabalo kung kanus makabalik na ba ang ato mga estudyante sa mga tunghaan? Unsa ang ato mga programa alang kanila aron matabangan ang kabatanunan sa ilang pag-eskwela? Okay, sa kuman na panahon, waya pa man gazud ta mahibayo kung umabalik ang klase. Ang ako taghimo as SK chairperson din sa amo barangay is that I donated bond papers sa eskwelahan, and all together with the barangay officials. Also, thankful ako sa amo provincial SK Federation President na nag-donate ng routers para sa mga kabatanunan na naghimo na adjoy ila online classes. Kabahin sa bakuna kontra COVID-19, isip Federation President, unsa ang inyong mga lakang aron maengganyo dili lang ang mga batanon, lakip usab ang ato mga residente sa Santa Monica? Okay, sad to say, way gajud amo sa SK Federation, way amo programa para sa bakuna, sa vaccinations, pero I personally mo encourage gajud ako sa mga kabatanunan, especially sa residente ng Barangay Alegria, na dapat magpabakuna gajud sila para sa safety. Kabahin sa bakuna kontra COVID-19, isip Federation President, unsa ang inyong mga lakang aron maengganyo dili lang ang mga batanon, lakip usab ang ato mga residente sa Santa Monica? Sa amo way gajud program, but I'm thankful sa amo RHU na very active sila sa pagpasabot, sa pag-encourage, sa pag-assist sa mga tao na para makasabot gajud sila na magpabakuna. Yuni, unsa imong panawagan, mensahe og painumdom sa mga kabatanunan ug residente sa Santa Monica, Surigao del Norte? Ako magpahinumdom sa mga residente sa Santa Monica na dapat hunahunaan nato, permian nato safety, especially sa pandemya kuman na dili nato makitaan ato kalaban. Mag-ignay permi, mamati sa mga protocol, and sa mga kabatanunan dapat dili kita magpasagdap, palihog ra, kay labad sa mga, especially sa mga officials ng barangay na dili mamati, adyaon ra magpanaw-panaw, palihog. Mamati kita para raman sabihin sa ato safety. Ako, I'm willing to help na makatabang sa sa munisipyo ng Santa Monica. Manawagan ako na nagkinahanglan kami ng more PPEs, also face mask, and also sa eskwelahan para makatabang sa mga kabatanunan, dugang na bond papers
Also, pwede pa, sorry, matabangan kami na ma-improve ang amo signal din sa amo barangay kay grabe kahinay. Thank you so much. Daghang salamat sa Sangguniang Kabataan, Santa Monica Federation President Yuni Ranoco. Daghang salamat, Secretary Martin Andanar.